Hi, Shalom. Welcome to another episode in A Moment in the Bible. Our devotion makita dinhi karon sa Hebrews chapter 13 verse number 5. Itugot nga ang inyong pagkinabuhi walay pagkamaibugon ug magkontento pinaagi ni anang mga butang nga inyong gibatunan. Kay siya miingon, ako dili gayon mubiya kanimo, nimo sa likway kanimo. Kining pag-inusara sa kadaghang higayon mga higsuon, makapabug-at sa atong kasing-kasing. Ug dili lang gibug-aton ang ihatag niini, kundili kasakit man usab. Kasakit tungod kay nagdahom kita nga ang atong pamilya o suod nga mga higala mukuyog ug mosabot kanato. Usahay kamingaw usab ang dad-on niini. Tungod kay sa panahon nangita ta og kauban, wala tay masangpit. Apan ayaw kalimot nga ang Dios dili gayon mobiya sa iyang mga anak. Taliwala og latas sa kalipay ug kasakit, haduol siya kanunay kanato. Dili sa masa ubang tao nga mopakyas, ang presensya sa Dios makanunayon. Busa timan ni igsuon wala ug dili gayud kita nag-inusara. Ang Ginoo kanunay kuyog kanato. And that's another day, another moment in the Bible. Hangtod sa sunod nga higayon. Shalom.